Ako sila Arnie. Ginaingon, ayaw og bubui ang tanom nga dili imo, ug ayaw tilawi ang pagkaon nga dili imo. Mao kini ang nahitabo sa kong kinabuhi nga dili nako mahimong mahikalimtan. Kisay mong kitanaw diya sa gawas, Joseph. May nagpuyo ang diya sa akbang nining atong bay? Oh, may hinuon, pero may silingan na sad ta ba? Oo, may biyasan, pero mayon ta po maayo ng silingan na. Aw, panitan lang gud nato. Uy, lain naman sa sakyan nga mihunod sa akbang nining bagong namuyo. Sisa na naog. Nanaog ang driver sa sakinan. Uy! Wala! Sobra! Nag-lips to lips ang duha. Uy! Lari! Kisay mong gililit niya? Kisay mong gililit pintana? Ang bagong namuyo diya sa atbang ba? Gabihap eh. Mga naman? Mahuman. Ang unsa ba yung mahuman ba? Ang ilang pag-lips to lips. Unsa? Iso ka na. Lala. Lalain lang ang mga sakyan ng mga ng bayana. Unsa man na siya? Babaeng bayaran? Naanalag comment din diha, uy. Comment pa manggit ka. O pata makailag kinsa na mabayana. Unos dali ng bayana. Nana. Kadiyat lang. Kinsa... Ikaw? Hi! Ay, ako'y nag-abang diha, oh. Kuwan ka ng... unsa may ato ni mo, miss? Kuan ka ng... May hot water mo? Naman na. Kuan, mga unta ko. Pasensya na, ha? Naguba mo gud ang among dispenser. Ako pa tong ipaayo. Pwede ka masort? Kukuhan. Kinahan, Sam. Kuan, maikog man sa kukunin mo, good. Ako pa'y mga hot water. Unya, ikaw pa'y maghago. Sige. Sod lang. Ay, makakapi na gyud ko. Thank you kayo ining hot water, ha, handsome? Ala. Kaklaro sa hulma sa iyang dugan. Handsome. Ako dahil silikaya. Sa in-English pa. Joy. Kung gusto kang ma-enjoy nga kauban ko, pwede kayo. No pay. It's free. Kay ikaw man. Sige, handsome, ha? Thank you. Hala. Labiyog ang samput. Kanindot binagsamput. Bugdo kayo. Mura pang Miss Universe ang iyang paso. Ug kanipis ang isulob na sinina. Naklaro nga nagtibak siya. Ay, lain na siyang kabuhi. Oh Lord, ipalayo ta ang konstentasyon. Pamuhi, kunin sa kong liog. Kauy. Tabi kong gapon. Di siya kumana. Sawa pa, pita. Kamay na. Uy. Sa ganina ka na human, panana, aron napagilain. Kutas ka eh. Bitaw. Yan naman, na-enjoy ka? Gutas kayo.
ka, kay idara naman ka. Pero in fairness ni mo, nakakwa pa kag-tuloy ka round. Lagi, pero lonok na. Tungod ni sa akong mga vitamins po niya, gitumar ba? Wala yung kondisyon kayo. May gala ko, natok nga lag G ba? G. Jay? Oh, GB. Asya mo yung nagtudlo na ko. Murag mo. Pero kasi ginagtudlo na ko, unsay mga mayong vitamins, mupahit lang yapon, bisag sa sintaan news ba? Kung pati ba? Muna, sa sintaan news. May na-customer ko nga, Jay, ang pangan. Mo pa niyang gisulti na ako nga bisag diabetic kuno siya, pero fighter pa. Mo. Tuwag ko na sa vitamins siya contain sa pagtumar. Bakit siya ang Jay nga imong gipasabot? Si Jay Badayos. Maybe. Di ko magdugay ha. Dawatan niyo. Okay, thank you. Yeah, I just call you ha. Manawag lang ko nimo. Oh, okay. Magikisan pa gini mo. Kasama paron. Kita mo na nagkisin na. Gawas da, Manolo! My wife. Nias niya. Hala ka na ugad ayun, uy. Ay ko giamong nang mag-away mo, ha? Na, igura biya ko may trabaho. Escort girl baya ko. Sige na, kalaog na dito. Arang dili na siya mag-iskandalo. Uy, walang tapok mo ng among mga silingan. Kung sa may tabok. Joseph, suda dire, ay pagparod diha. Larne, kung sa may gitapukan ng atong mga silingan. Si Joy, ug ang iyang kauban nga lalaki, giaway sa babae. Asawa mo kung to sa lalaki? Mga idara na sila pero may pa magbarog, mga dato manggwit. Oo niya. Perting bunugan ni Joy, kay gitabangan og bugno sa duha ka anak nga babae sa lalaki. Luwit kay Joy. Unsa? Dali, dayon. Unsa hatawasay mo na ha? Gibugno ko sa anak sa akong customer. Napasan man gud nila ang ilahang amahan nga akong customer dinhi sa bay, pwedeng sukuan nila ug ako gipahimungtan. Nao ba? Doy. Ang imong cellphone, Mary. Pasak di. Kariba, sok di. Kayo na, pasak di na. Uy, dapat imong cellphone to pagkaon ng imong cellphone. Unya na, inya kuman ako, ha? Pasak di na. Kaniyo. Animal ka babayhana ka? Magkaguba kag relasyon sa magtiayon? Ang angay nimo, patyon! Patyon! Patyon ka! Salamat ining ice cubes, ha? Hay. Pwede mabulogan ni mo eh. Wa pa gimawa ng lagom sa imong mata. Pawan ba katong babae nga, pwede maldita ha. Okay na. Saon nga, man sila makauyon nga, may gamit na ako ang ilang mga bana. Ha. Ikaw, Jo. Nga naman ko. Nasa amang ka maantos amo. Kung ganahan ka, sud lang dito sa bahay, ha? Pero may mang open ang putahan, dili man ako ilak. Mao ba siya eh? Nagkatagal na sa mga customer. Ako makasuway. Galibot ang mga bulitan sa imo. Butang kinakuha ka na yung kasaliuhan. Joseph. Jo. Ano? Uy, Man. pwede na ba yung ko ron? Wala ko gimins. Kapoy. Ha? Kapoy ka lang eh. Next time na lang. Oh. Uy, si Joseph man tumigawas. Asa man siya paingon nga lawom namang gabi eh. Oh,
sa paingon sa bahay ni Joy. Animalin pa na, ha? Mao di ang kapila ko na sa agda nga mag-sex me, pero may pud sa mo palipad. Kay doon na dahil sa ila ang gibubuan nga tanong, nga di siya may tag-iya. Manao ko. Gusto ko makasakop nila sa akto. Dali ulang to. Kay naarabas Larni sa... Larni, huwag mo duty. Oo, ikaw good. O sige na, paghubo na kayo ready naman ko. Ganina na. Okay, ganun. Diba? Bala. Mana di ay? May ginaghubo ka na, Susan. Ako bang nako, be? What? Apoy! Hala! Pagkakagaan mo na uta? Ako, di mo na rin ako pangunsag ka. Hindi ko nakit ka nila, Arnie. Hindi ko nakit ka nila, asahan ko. Nasakpan ako akong bana nga naghubo na dito sa bahay ni Joy. Di ko dakan gid nako oy aron himuon akong ebidensya. Mao itong mga higala ang kaagi ni Larni din hining atong tulumanon. What's the style? Di ko dakan nga naghubo is style.